matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlawng Biyernes karon pizza 7 ni buwan sa Pebrero ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-isar kabisaya non-AB. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, ginang gidakop sa pagpangabuso sa mga bata online. Bagong dalan gibuksan sa Sitio Makarat, Barangay Abono. Wonjo Korea, Rotary mohimo og outreach program dinhi sa Iligan. Sa kauluhan, kapin 40 ka mga kongresista gikan dinhi sa Mindanao ang misuporta sa impeachment batok Vice President Sara. DMW gilusad ang pag-atake sa illegal recruiters. CHR giawhagan ng Philippine National Police nga sigurong protektado ang katungod og dignidad sa mga individual sa Oplan katok sa panahon sa piniliay. Balita sa gawa sa nasod, Trump nag-anunsyo nga hatagan niya og konsiderasyon ang pag-apil og balik sa WHO. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Ministry of Religion sa Indonesia pagaandamon ang Curriculum of Love ngadto sa mga magtutungha. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gidakop ang usa ka babae sa Barangay Tipanoy, sakop ni Dakbayan Siligan, dihang napalgan sa mga otoridad ang mga videos o gadgets nga gigamit ini sa online sexual abuse and exploitation of children o USAIC. Nakuha usab sa sulod sa iyang panimalay ang resibo sa remittance center diin gituwang gipadala ang bayad sa iyang mga parokyano. Kini atol sa pagpatuman sa search warrant batok sa suspect, samtang nakuhaan usab og pakite sa gituang Cebu og paraphernalia ang kalib-in partner nini. Girescue usab ang 7 ka mga bata nga usa pa ka babae nga gilambigit sa USAIC. Sumala pa ni Police Major Sandrex Panulong, ang spokesperson sa Iligan City Police Office, nasapon ang sexual nga pagpangabuso sa mga bata sa tabang sa LGU o mga gitrain nga mga eksperto sa pagtultol sa mga online nga pagpangabuso. Sumala pa ni Konsehal Queenie Belmonte, sinugdanan pa lang kini sa pagsumpo sa USAIC. Si Belmonte ang chairwoman sa Committee on Social Services sa Konseho. Ang entrapment operation gipahigayon sa Task Force Iligan City against sa USAIC, ICMFC, SWAT, Iligan City Police Office Station 4, RACU Region 10, WCPC, CW con CSWD Iligan City, DSWD Region 10 ug International Justice Mission. Gibuksan ang bag-ong dalan sa Sitio Makarat, Barangay Abono ning siyudad sa Iligan. Gipahingusgan sa administrasyon ni Mayor Freddy Siao pinagi sa City Engineers Office ug Barangay Council sa Barangay Abono ang proyekto.
aron na adunay sakto og luwas nga agyanan sa mga residente ilabi na ang mga mag-uma sa lugar. Mas mapasayon nini ang pagbiyahe sa mga produkto ngadto paingon sa merkado. Gipasalamatan ni Mayor Siao ang tag-iya sa yuta nga midunar og kaagian sa mga katawhan sa barangay. Dugang pa ni Mayor nga ang paghimo sa bag-ong dalan dili lang agianan sa mga sakyanan og lumulupyo apan dalan kini alang sa pag-asenso sa barangay Abono. Mahinumduman nga nahugno ang submarine bridge sa niaging administrasyon tungod sa kusog nga tubig. Kini ang hinungdan nga nangita ang kagamhanang administrasyon og laing dalan nga mas lig-on og accessible sa tanan. Nangandam ang lokal nga kagamhanan sa planong pagbisita sa Wonjo Korea Rotary Iligan sa Iligan karong Pebrero 21 ug 22 ning tuiga 2025. Kini aron mohimo og outreach dinhi sa Iligan. Maghatag ang grupo og educational kits sa sobra usa ka gatos ka mga bata sa lugar. Unom ka miyembro sa Wonjo Rotary ang mobisita sa syudad. Lakip ang ilang plano ang pagsuroy sa mga tourist destination dinhi. Diin kaabag nini ang lokal nga kagamanan ug ang Rotary Metro Iligan. Ang pagbisita sa Wonjo Korea Rotary gitan-aw ni Marigres Salibas, ang Executive Director sa Iligan Investment Incentives and Promotion Center nga higayon na kini aron ma-promote ang syudad lakip ang nindot nga mga talan-awon dinhi sa Iligan. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. May suporta ang daghanang mga kongresista gikan din sa Mindanao sa impeachment complaint batok kang Vice President Sara Duterte. Ang Mindanao mao ang Baluartes pamilya Duterte og usa sa mga nagunang nakatampo sa daghang boto aron makadaog si kanhi Presidente Rodrigo Duterte og Vice President Sara Duterte. Lakip sa mga iladong misuporta sa impeachment batok kang Vice President Sara mao sila si Zamboanga City Representative Manuel Jose Dalepe, Lanao del Sur 2nd District Representative Yaser Balindong, Lanao del Sur 1st District Zia Alonto Adjong ug Surigao del Norte 2nd District Representative is Barbers. Sa Davao Region, ang pinakaunang Baluartes pamilya Duterte bugtong si Davao del Sur Representative John Tracy Cagas ang suporta sa impeachment complaint samtang wala mipirma sa 12 ka mga uban pang mga representante sa Region 12 sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao BRMM. 7 gikan sa 8 ka representante sa nasyong rehiyon ang may suporta sa impeachment. Bugtong si Basilan Representative Mujib Hataman lamang ang wala may pirma. Bisan pa man ini namatikdan usab nga wala may pirma si PBA Party List Representative Margarita Rograles Almario sa complaint. Ang naasoy magbabalaod mao ang kabahin sa political clan nga kaatbang sa politika sa pamilya Duterte sa Davao City. Sa kinatibuk-an 41 ka mga kongresista gikan sa 60 ka representante sa nakalain-laing syudad og distrito dinhi sa Mindanao ang misuporta alang sa hingpit nga mapalagpot sa pwesto si Vice President Sara Duterte. Gilusad sa Department of Migrant Workers ang ilahang paglusob sa lain-laing nga mga opisina sa usa ka learning center nga nalambigit sa illegal nga pagpadala og mga trabahanting Pilipino sa abroad. Nadiskubrihan sumala pa sa ahensya ang illegal nga pagtanyag og mga trabaho ang naasoing kompanya, partikular na ang mga mupaingon sa nasod sa Japan. Tungod ini gilayong gimando sa mismong kalihim sa ahensya nga si Secretary Hans Leo Kakdak ang pagpasirado o pagpapanubangon ang learning center sa sayop nga mga buhat nini. Gisaysay usab sa iyang undersecretary nga si Attorney Bernard Olalia ang nahimong estratehiya nila aron hingpit ng mapasirado ang mga opisina sa illegal recruiters. Pagpatinaw pa niya, daghan nilang dungan nilang giadtuan ang mga nagkalain-laing lokasyon sa mga opisina nini aron dili matimrihan og mamahimong malampuson ang ilang pagpasira nini.
adunay kondugay na nilang gipanid-an pinaagi sa online ang pagtutok sa illegal recruiters mga tubang sa kasong kriminal, ang pagpasira sa learning center dungan sa pagpanubag sa uban pang mga recruiters kon recruitment agencies nga adunay kalambigitan usab sumala pa sa ilang pagpangilad. Giawhagan sa Commission on Human Rights CHR ang Philippine National Police nga siguroong protektado ang katungod og dignidad sa individual nga wala magpamugos sa pag-implementar sa Oplan Katok sa panahon sa piniliay. Sa usa ka statement giila usab sa komisyon ang intensyon sa nasudnong kapulisan nga dad-on ang responsableng pagpanag-iya og pusil sa pamaagi sa inisyatibong Oplan Katok nga nag-imbitar sa mga na nag-iya nga mag-renew sa ilang mga lisensya o isurrender ang mga dili lisensyadong armas isip usa ka mahinungdanong lakang sa pagpatuman sa kaluwasan sa publiko. Giila usab sa CHR ang idangop nga concern partikular na sa Commission on Elections COMELEC sa pagpatuman og Oplan Katok luyo sa nagsingabot nga 2025 nga midterm election sa bulan sa Mayo. Gipamugos usab sa komisyon nga bisan nagpakita og usa ka routine operation og door-to-door visits ang mga kapulisan sa Oplan Katok, labaw na nga walay warrant nga giisyu gikan sa korte ang mahimo sumala pa niyang magdala kini og kadlok sa mga individual. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gianunsyo ni US President Donald Trump nga andam siyang hatagan og konsiderasyon ang pagbalik sa Estados Unidos og apil sa World Health Organization. Apan kinahanglan nga masunod ang mga kondisyon ini. Sumala pa ni Trump nga dili makatarunganon ang pagbayad sa nasod og $500 milyones matag tuig. Apan ang China nga usa sa nasod nga pinakadaghan og mga katawhan mibayad lamang og $39 milyones matag tuig. Kinahanglan nga matuman ang kondisyon sa Amerika pinagi sa pagpamubo sa kontribusyon ini ngadto sa WHO og paninglon ang China. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, ipatuman sa Ministry of Religion sa nasod sa Indonesia ang Curriculum of Love nga adunay tinguha nga magtudlo sa mga magtutungha mahitungod sa religious tolerance. Pamaagi kini sa naasong ministry aron na pagailhon sa mga magtutungha ang ubang relihiyon sa nasod sama sa Kristyanismo. Diin 13% lamang sa tibok katawhan sa nasod ang mga magtutuo. Sumala pa sa nasong ahinsya nga ang naasong curriculum makatabang kon magtabang sa mga magtutungha aron nga hatagan nila og respeto ang ubang mga tinuan sama sa Kristyanismo nga gawas sa Islam. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang Sherline padayon makaapektar sa Southern Luzon, Visayas. Northeast monsoon ang padayon makaapektar sa ubang bahin sa Luzon. Ang Visayas, Bicol Region, Calabarzon, Mimaropa, Dinagat Island, Surigao del Norte, Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Bulacan, Bataan, ubang bahin sa Luzon, ug bang bahin din sa Mindanao ang makaangkon paghapon sa madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ang mga pagulan kini epekto sa Sherline, hanging amihan og esterles. Sukod sa temperatura din sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon na nasa 23 ug ang kainiton musangko sa 30 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:23 ug musa niya sa alas 5:58 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug mingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati
ang 7 o'clock Breakfast News. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.